May adlaw ninyong tanan guys. Padung ko sa trabaho guys, nihapit pa ko og mall kay ato ko sa grocery kay palit ko og kanang paniudto na ko kay kinilaging langayan ta sigig langay-langayan ning compute so para sa ato ang adlaw-adlaw. So sa kadugay na ko din na pili-pili napunta ko sa Juicean. Hantod man nagkita mi sa akong amiga diha sa balay. Nya small world ra gyud ang Abu Dhabi. So kadugayan ako diha guys, nagpili-pili ko naglantaw ra kilagi pagkaon sa India wa ko kasabot niya na po'y murag log skanding. So healthy man sana good. So karon napunta ko sa susi tan-aw na ko sa juice ba juice. Tanaw na ko sa juice kay importante sa good health ba yan na char. So napunta ko sa sushi so karon napili-pili gintay ko tanan ko mahal man price kay may tatog na tahanan ko sa 697 679 kay namuklo man jamo ang ako ang 679 nailad man ko sa kuan sa teller sa online so naglakaw ko diha kay nagpili-pili na jud ko sa chocolate guys kay nalinga ko sa chocolate so kung duol pa lang ang Pilipinas lami kay itugso lang ipanghatag kay barato yan kaning Pasko na no nga matagamtaman jud mo ang Pasko ba na Santa Claus murag tagamtaman na jud mo Pasko bitaw so paminaw na ko Pasko lami kay paminaw ng Pasko sa Pilipinas lahi ra jud diri so nagita na sa kog orange diha naglangay-langay jud hantod at simpuhan ako nakita na ko kung amiga sa balay katong may edad ba nindot kayong kamunggay mga guys sus kinilaging Pilipino jud nakita mi ron guys oh si wala magdahong nakita ra small world ra gid nga Abu Dhabi ay sorry balay nang umpra di siya o magkita gikan sa na siya sa work so diha nakita mi nya padung na ko sa work anak guys pagkahuman ako kita niya nagpalit ko kasabak cake mo to kitan ko niyo sa YouTube nagkaon ko cake nya kada gikan ako sakay bus muling ko jud ko ani dinhi dapita kay magpaabot ko sa akong alaga so ang akong buhaton dinhi nagtatanaw sa number para makapost ko sa number sa YouTube ug makahatag ko ninyo sa sa FB so maura na akong trabaho guys maglingko-lingko ni human taud mga after 2 hours kuhaon ako bata sa eskwelahan ug daghang salamat niyo tanan ug amping tanan ug manghinaot ko kaluy-an ta karong adlaw